Ginoong Jesus, ikaw ang among dalampanan. Panahon sa among kaluyahon, ikaw ang among haligi. Panahon sa among kahuyangon, ikaw ang among gusto. Iusap na ko. So ayan guys, ito po yung hanging bridge, no? Nakahunong mi diri sa tunga tungod kay hadlok kay ang agyanan. Ayan. Ay Jesus. Okay. Ako'y naghinira. Hallelujah, hallelujah. Ay Jesus. Wala. Inaani kahadlok ang agyanan, dapat dili ni sa alambre. No? Okay, makasamad man sa ligid. Ayan, tugok. Ay Jesus. Hallelujah, Jesus. Uy, hoy Jesus. Uy, kahadlok. Wala si Upline Flores, di sakay na, di pasalig mag-drive. Si Kuya Kukoy lang nag-drive. Si Pastor Nining nauna na. Grabe ba? Adventure. Wala to di ba tayo mo? Ha? Wala di ba tayo mo? Napalong man siya. Mot nga napalong to. Okay na mo. Oh, okay. Mot pasave siguro to. Basta napalong siya, kaya clean up man siya. Mag-erase ka ni. Simbahon ko ikaw, ugay ko. Simbahon ko ikaw, ugay ko. Hataw kaya pumirip sa gabi, no? Hataw kayo, no? Ah, gani. Takali, kuanson. Pwede na po siya. May okay lang. Okay na ito. Madali pa dyan ito. Hataw pumirip sa gabi, no? Ako. Sulat sa gabi, hataw kayo. Sige lang kayo, bukan magyapon ni sila. Wala pa rin sila, huwag palit. Pagbalik ko lang siya. Ikaw ang Paano, Gunis? panahon sa among kahuyangon, keyboardist siya. ikaw ang ang puso. Bisan pang mudasdas ang dagkong pagsulat, dili ko mubiyakan mo. Ginoong Jesus, ikaw ang among puso. Bisan pang hampak ang dagkong pagsulat, dili ko mubiyakan mo. Hangtod may kinabuhi ako, Ginoo. Simbahon ko ikaw, ugay ko. Kinabuhi ko karon, ihalad ko kanimo, kay ikaw man ang nagbuhat kanamo. Bisan sa mga pagsulay, ugaunta sa kasakit, apan ikaw manalipod kanamo. Ikaw ang among puso sa among kinabuhi. Wala ka, wala ka, hangtod may kinabuhi ako.